Katsorsiikatan Nikolta. Ila. Abiena. Hami? Sumumma. Yay, likin sa kayak. Amerikanig, sakit na rin. Is this a good Abusin niyo? Gå i mye. Gåk i mørk. Skål. Kau mama. Pulaan nahtuurin kanniskivik. Unnetaan ne tjekkuu. Nakaamalla kalakaamalla. Gå i med mamma, eller? Nej. God morgen, Art. Sin klokken går lidt der. Kaffe lige højere. Tipiki. Kesan imnara. Ipasakkaaqaktigikkami qamanippat puyuusa Luksus. Siete kutsira. Nej, jeg vil sige mig sådan noget god. Avikkakke. Halløj. Nerariarluta. Eqqissisimaalaariarlut aneeruyuulertu. Ila? Aneeruyuulertu nerariarlut eqqissisimaariarlut. Ila? Truuneruyuunguaq. Sivisukuluuluspa. Ha? Sivisukuluuluspa. Sunna. Sivisukuluuluspa. Osh. Ayun, saan mo din naka? Pisuttuuruйuгутаа сисеқарфик териинissat сувгут маанак сувгут
أكل. 파우시. 리피터? Takong. 너도 피야. 아주게. Una- Nakakamusaje. Eh? Yan nakakamusaje. Oches. Kimiri kalisigira. Sumito ito ya. Hop. Kurachi da. Aki mo nangit ko niyo. Dikit kita ko eh. Ay, kuya ka kasi yun. Ira. Oh. 응? Ayaw. 응? Asyik kakek pakai oli. 이거. Siapa ikut deketin aku? 너? Ini ceko ya? 너. 쇼미? Ceko ya? 너. 딱 예뻐. Ya. 꼬꼬꼬살. Nah, mana? Ana. 너. 와. Ano asak ka ba? Abiyan. Ayan. Ito mo? Ito ba? Titik ka man. Ano? Tumbo titik ka man. Sana niya ako sa ka. Nanan sa kutsita ka niya ko. Usi muna sa natusaw. 이거. Ako nga tigara. Lagi yan. 이라만 느끼해. ano kay tak hello. Kasi nawa ka. 저는 Ito ba? Yay. Imaingit pa kita. 지어간다는 거 써요. 나 이때 이마트. 덤보. 빙어하고 싶어. No, itipid. Ay nga. Ayaw na. Ay. 빙어 sorry what. Ay na. Ano itte? Ay na. Ano? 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 Ha? Oh, wow. Cicak. Dia beli ya. 음. Siya cicak yung akakta. Uya ka? 뭐? Ano? 기약 ano kita hello. Ang basituasit ano takakagpachigo. لا. Kiyak. Muna kawaya kisa ito. 어찌 뭐 이래. 응. 누가 쇼닥 수눅 있고. Mawihim. Ima bisi mo. Haya ang manas. Ili sakot pa si Kay. Tapos kay mata niya lakat. Tumpo. Umagot chinit pa kaya kakpuch. Tumpo.
가시오는? 뱀몇? 응. 수수입니다. Mana ang sumisa na sila kaka. Tekola na siya, uya ka? 이두와. 응? Siya kaka. Ko siya nakulok po. Muna nakatesta siya na sila kaya ka mata. Iwas kaya si Bisumani. Siya ka ito ako lokot. Tako siya waki. Akatsa kaka. Ila. Oya kakay. 가봐야겠. Nga, isin niya ka na. Na. 시술. 수강. 동부. Kikuno ko. 가능한? 가능한? 이야. Tupo. Sana ka sa nila. Ay, amoy ka chichigo. 동부 나mek. Asakin namin na nga. Tumpo, nay. 나나나나이. Kasi naktuchi ka sa nga na. Tumpo, kagok? Kagok? Yung maka-aksaso ka, ha? Tampo is ako takoto. Tako. Hiya. Muna sigo yung mapet. Asya mo ka siyang ilat, nay. Tamak pa? Damak pa. Na. Kagok? Kagok? 응? 동부. 응? Sunod ang mga aksak, Patch. Ila. Tan at sa nga uyakay. Uyak suwak pa tumpo. Abiyan ka sakyan ito. Ila. Naslingi nga. Ila. Waningila tumpo. Waningila. Suli uyak pa. Una nama kaya ako tumpo. Tumpo. Haya, namita. Tumpo. 미안합니다. Una nagtago. Kaya nang nasa akin. Teko sa kasi. Nam. Chigo niya lokin no. Na, uyalak pa. Haya. Tama, biso, tama pa. 동부리야. Tumpo siya. Tama. Gusto. Tama. No. 니우영의 니우셋떡이야. 아시야. Na? 방이. Asya. 아, 빠이나. Sumi? 빠이나. 나타난 떡. 아유나. 소리. 아유나 이거 또. Pisit takpo. Asya ko yun. Kietsin nam ano rim sa ta. Tumpo ano po? Kaspoy nga kami ma. Tago siya kasi YouTube. Iluwatsik kiga. Kaspoy nga kami ma. Chu? Hindi. Tago siya kasi iluwatsik kiga. Sige lagi na siya kasi. Iluwatsin ay ilakik kiga na. Kasa kaya. Okay, siya bingila ka. 알아. Maano sa kala.
YouTuber. 이제 치기가 듣고지만 기억. 장화 시험을 갔다. 어떻게 생각하는 tuwalakan? Una. Si Shamikata, si Okat, Kiyak, ilang. Eh? So, kaya niya. Okay, sabihin ko lang ha. Ima at sa YouTube isugin daging kon inuwatsis. Come on, bro. Yeah! Quick. Yay! Muka ikan bisa kasih maruk. Utak kau yang paput. Hi, Tompo. Utlunallu sugavin. Pulakam. Amma. Anersual. Illa. Ikaw nakita siya. Pulakakakak. Kipilluta. Iga ko yakto nga. Tipigi. Chikawlik. Palo. Ikaw nga. Ikalon te ko si magami kiyo manach. Misiliyak tokik po. Ikan te ko sa kata kami. Tama na ikaw misiliyak tok. Andyan. Ay? No? Ayun pa doon. Pisa ka mukso. Puisin niya doktor sakpon. Nuka. Kiwereng. Ay. Muna. Kuwan na saktok. Mamasip. Tompo. Tompo. Kongoyo kay. No.
Nakaw, bisikaso siya. Oh. Ambis siya katasa kaya. Ay. Na. Hansen, Eh, shoot? kapot yun. Ah. Ikaw ka mo? Ah. Sumukap ko, chingo, lumaw na. Iwa ko sa tangin na. Aliya naman na. Misi tayo galo ako. Ako magsas akin no. Makabusog ko sa parais. Musot. Up. Okay, okay pa sa ako yung swak. Nuka kuan na say mamat. Pilo tayo ayaw pa na sila pagkam. Umetsa mga sumilagat tayo. Nuan. Akan na tata. Isilak. Sakot te. Pisak patas. Sisayak to kaya. Payang wis nislok sila ako. Palo, sunadon ni sani tel nakasinangin namin. Ta ukok tayo pero sok takpat ka. Mga wiso. Nakpina wiso ngaksil. Tas oksya kaya nangakput. Akaw? Palo at sawa ni ilikang ni kugag. At tawa ni ilikang ni kugag ko. Nakpina ring ngaksil lagit tamat amal. Sabi lon nam ukusak dun. Ato ko akilap ta. Nitlok sikit. Paya maklang mo yung nitlok sinisip. Sivisit sana. Nanuan. Katsulak to. Nagkakami paya kaya po siya. Ay na. Ako siya nak. Sige sakpas. Sila suso. Come on. Come on. Ah. Kaya siya. Nila. Asa. Katsok siya na ba? Ano ka ako? Eda. Ipas anak nila kami. Asa na. Ay. Asla ko siya nangit ka doon. Nila.
Sapat. Sidagisuak. Ullum aalla. Aallarusуннангиккалу. Ullukingulleq. Ullaakkorsiu. Mamma kaluasa. Suunna. Rakka. Sulipeqarput. Isikkivilunnat. Fiskistangita. Multijul narunaasa. Kisiennimias. Meqqanortunguat tuannermikuut inkil. Pisiumarpugu ila. Pisiumarpugu. Hmm? Pisiumarpugu. No. Fuulerieriluortuarlu. Ajuusa. Sila amma takussava kamangaani. Taqqamangaan aamtakutikakka. Ima qatsumanus. Aila. Abiana. Ufunni ba. Siningasoqissua ikuun allunaas eqqaatigut. Eqqussuiniarsarigat sisungajaavilluŋ ammut. Qoyartam allunaas annappaa. Nuannaqaluaannaqquq. Marraa. Eqqissisalaarpuut. Naa immaa igalaalerigu. Avian aqanna. Mobiileru. Puisinnialaaq tauanallani. Ikaw kaya kat sumino. Ano? Siyang siya nakakagod. Ano? Ano? Sa piniyak po siya. Asa na kamo? Ano? Naala nung Alam mo siya sa imakat sa shop. Pusim mata. Wala siya sipal. si Sherry? Asang itupat. Asa na po? Asang itupat.
Ako takot. Ako nga sinarasa. Tak, ano? Ano? Ah? Anak po? Teko sa kaya po siya. Oo, kanis sila kaya siya. Inga. Lisa ka. Ano ba? Ay ko awi. Nasa kako. Nakakta ba yun? Nakakta. Kuyak pa. Anata. Tama ko yung sa kako. Tidak siya. Is it kibisa? Up. Ayun nga, ayun nga. Namit ka. Up. Ayun nga. Tsaka nila. Up. Isa na. Sudah umarit ako. Oh, ito na dyan ko basag. Oo nga, sinuha na kako nga. Dyan ko basag. Sila, sikimik. Yak. Ima. Basag to ko ko. Ito kami masla kasi sinagkata. Noon. Wani aslan sinani po. Sinani. Asin. Uyak yun. Yeah. Kami kulak. No? Ay nga. Ayun nga. Ikan ni. Up. Ayun nga. Ayun nga. Puso. Ito ba po? Ito may matudak pa. Ano? Sukulak pa. Ano na? Uyak ka siya waktu. Up. Sabi yun nun. Ako nga sinarasa. Wow. Shit, pa-film na diyan. So is it. Wes? Tapos ito siya. Yung mga po nga, ayaw na. Isi na doon. Sumakaya siya na.
Isikibit. Kasi sumutok ako ng isikibit. Nope, no yung atla. Buli basta. Nope, Na? ayun nga. Ika di. Ayun nga, nusawa. Kukuha pa ang gila. O kapunga, kukuha pa ang gila. Nagbilak to ka. Umiyak ka, ama. Up. Ano po? Tsaka. Yosla ka chikinek. Ito mo ko sa Ma? Muna. Isip ki ba ko guys? Ama sana cuma pa sana. Ayun nga. Ayun ka. Up. Tapos may nagtsak-takto ko na. Try mo. Na, una ano. Tinuan yung mawa yasi. Tinuan ayaw ko. Tinuan ni kaluakan. Sisyo, sukat sila. Kasi kalakot ay umikit. Naman ni sa kura-kura. Kasi tunga siniling ayawit. Ha? Diba?
Alit siya. Ay? Ay ka, ay ka, ay Ikaw ka. Si Surin, amin. Up, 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 up. Turi, turi, turi. Ah. Sako. Yay! Ha? Siya pera po. Ilaso si Pisa kakpagod. Teka lang. Two, three, at the bottom. Mangutluara. Också. Maka 3 centimeter. Ay, ito siya to. Ipisya dyan niya. Muna! Ha? Takot! Uche. 이것도 계시. 거기 아저씨는 Ano mo eh? 거기가 무슨 Ito siya. Imatan mo namin ang magpas. Imatan mo namin ang magpas. 고무가 Ito na siya sa 뭔가 별로 같은 거 있었다. nakasok. Una ilan na wibok.
sorlikkulluunni avissinnaru taakisaukuunainnerra taawa ayukua tortorissaarutai ayoko avikku mana hanuisap uku Natakko. Kita. Medyo pagod. Imani ka lang. Ikaw kaya sa? Masako, siya na po siya sa